nga magparehistro alang sa SK o barangay eleksyon, adunay gikatakdak offsite registration ang COMELEC. Kini atong sayran, pinaagi niining report. Bisan wa pay kasiguruhan nga madayon ang SK og barangay elections karong Disyembre 5, apan padayon ang pagpangandam sa Commission on Elections kon COMELEC. Gikrakda silang magpahigayon og offsite registration sugod karong Hulyo 4 hangtod na sa Pizza 23 diin himuon kini sa mga mall sa Dakbayan. Sa North District ang July 4 to 6 dito ipahigayon sa Times Square, Talamban. 7 to 9 sa Robinson Cybergate. Kining 18 to 23 Robinson Galleria. Ang sa South District, ang ilang July 4 to 16 dito sa SMC side. Samtang ipadayag ni Attorney Marcel Sarno ang election officer sa Cebu City COMELEC nga gitugutan na ang transfer o barangay sa mga botante. Girugang nini ang pangidaron sa gustong magparehistro. Ang kadtong makaparehistro sa SK kadtong mag 15 ini ka December 5. On or before December 5 kinahanglan 15 na yung edad. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.